Nagtinabangay ang usa ka pulis ug non-uniform personnel nga usa ka nurse aron pagpaanak sa usa ka babayeng nagbati. Wa na makaabot sa ospital ang mga babay ug sa mobile patrol car na nanganak. Ato kining sayran pinaagi sa report ni Chona Carion. Wa na makaabot sa tambalanan ang babay nga taga-Labugon human nanganak sud mismo sa mobile patrol sa Station 3 sa Mandawi City Police Office. Nasayran nga pasado alas 11 kagabi, nagpatabang ang igsuong lalaki sa buntis, gumikan ka nagbati na ang iyang manghod. Gitambagan sila sa taxi driver nga mag-ambulansya ukay musakay og mobile patrol aron dili ma-traffic. Tuod man sakay sa mobile patrol mao si PO1 Elmer Gonzales, ang NUP nga usa ka nurse nga si Josie Tihano ug driver nga si Elmore Siniza. Padung na untang ihatod nila ang nagbating babay sa Uwano Hospital sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, dihang wa na kini makaagwanta ug gipakataw ang batang babay sud sa mobile patrol. Sa pag-abot sa tambalanan, gitabang sa doktor sa maong tambalanan sa Lapu-Lapu City. Bawal ako siya gi-comfort gani masas na ko yung bag siya, ma'am, feel na ko ma'am na jud ang ulo sa bata niya. Ma'am, hubuin na lang ko niya mo to kung gihubuan siya, gihubuan na kong ihang kuan lower nga pants. Puto pagtan-aw na ako na siya gislide ipabuka gamay. Naa naman jud ang ulo sa bata. Nigawas na gyud niya na siya, ma'am. Di na jud ko kaabot sa ospital ani, ma'am, please. Muutong na gyud ko kay lamin ako no kay utong. Kana may tawil lang mo ang crew driver sa niya mo to ang tawil akong gi hapin ra. Gisaon ako sa bata, gisaon na ako. Nidaon ni uhunong sa mong stasyon kay nangayo og tabang regarding lagi sa iyang igsuon nga kanak ko na. Unya karon pagsakay nila taxi, ang taxi wa na mamulahos. Kaya ang taxi nahadlok mga anak sa sud sa taxi. So nihunong sa station. Gihulagway sa pulis ug nurse nga swerte ang pag-anak sa maong babay sa ilang mobile patrol. Bisan pa man nga nalimot sila pagkuha sa pangan, gumikan sa kapaspas sa panghitabo. Happy. Happy jud nakapagawas og kinabuhi. Yes. Blessed jud, ma'am. Blessed good. Blessed among basta blessed ang station. Nindot ba mo lamay ka minaw no ba nga kana bitaw makatabang kas tawo bitaw ma'am nga labi na kanang bata yun nga nanginanglan yung tabang niya muguwa gid niya pagguwa healthy ang bata. Mato di Senior Inspector Rogin Fudotan ang hepe sa Station 3 nga bisan nga gawa sa ilang jurisdiksyon gihatod gihapon nila ang babay tungod kay nanginahanglan sa ilang tabang. Ato walang raning tabang mo ginato serbisyo publiko mo gini ato ang giuna kung unsay angay natong i-serbisyos katawhan amo ginang i-serbisyo. Chona Carion, Balitang Bisdak.